Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbaho ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Si Elma, ginaingon, naibaw man ang tako nga may tag-iya ka na ug dili na pwede nga ikaw ako maangkon sa hingpit. Pan nga nung nagpaanod manggit ko sa kong papati, ako rin gihapon ang nagilak ug nagmahay sa akong binuwatan. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Mao na lang yun na ipermi na akong makita ni mo. Sukad lang na minyo na ang lalaki nga imong gimahal o gihigugma. Sa yun ako ang tanan, ma. Kaya ito na misitaw nanguyab siya na ako. Kung ako pa lang unta siyang gisugot, kami untaron ang magkadayon. Ay husto ba sad ang gibuhat ni mo? Bati man sad mo diretsyo kag sugot og lalaki. Abi pa lang humok ka og ilong. Anyawa naman siya mabalik, be. Oy, siguro kung kanang iyang nasawa karon, gisugot na dayon na siya, mga iyang ipakaslan. Ay, di nilang lagi ka magpunay pa og handom niya. Wa ka na'y mahimo pa, anak. Minyo na siya. O wa na'y kagawasan nga maangkon mo pa siya. Ma. Dagat? Oh, lagi day. Birthday man sa kong ikagaw ugma. Magpangaligo siya og dagat. Nadaghang puyog ka mga ulitaw, day. Basig makakita na kag lalaki nga imong mauyab. Di na ako maghunahon na anak, day. Uy. Sukad lang nagikasal sa laing babae si Arnold. Wala gid ko ganahig lalaki. Wala, uy, kabati sad. Unya, di lang ka mukuyog og ligo sa dagat ugma, di ay. Gusto mo kumaningaw? Busa, makuyog ko eh. Pero, di na kumutubay pa og lalaki. Di na gyud day Rufa. Aw ka na, mas maayo pa og muuban kag ligos dagat og mas imong amiga. Unya kung doon na'y laki nga maibog nimo unya manguyab, aw hala sugta, aron hingpit mo na nga malimtan kadtong Arnold. Ambot lang ka, ma. Malimtan ko ka siya. Uy, lalaki gaday makaingos imong kaguol. Lalaki rasab ang makatambal ana. Ma. Busa kung doon na gani laki nga madanis imong kaanyag og manguyab nimo, ay sugta dayon ha, aron malimtan mo kadtong Arnold.
gusto ang isulti ni Tia Gaw Ilma. Uy, panguyab, aron, malimtan mo ka to, Arnold. Unya, gaw. Kundo ni manguyab na ako nga wako'y gusto. Ako di gapon sugton. Kalain sa dno. Doon naman sa igon anak Gaw. Nawa kay gusto. Pero, tungod sa kabuutan sa imong uyab, nakat-on ka na gid sa pagmahal. Oh, no. Time para good. Ay, mangutan ako, be. Wa ka man ganun tulyakan niya itong Arnold, no? Wa ka tulyaka? Wa taon ka, uy. Oh, ina ko Virgin binatudyakan pa taon ka na. ko, uy, wa, no? Nagkagusto lang git ko ato niya. Og nagmahay ko nga, wa na ko siya sugta. Dito yun siya mapuntas lain. Ay, pastilan, uy. Wa ka kay labdi. Maglisod ka o kay kalimot. Sa ka ba, uy? Kung nagbukan ka pa untag mo na itong tuhanan, no? Ang baya, no? Dali mo na siya malimton. Uy, kung doon ay manguyab ni mo doy, sugta! Sugta, gyud! Sugta gid ayon dahil mo. Kay Alma, dali na sa dagat. Uy, ligo na! Uy, Dairufa! Nakasulob naman sa kong swimsuit. Maligo na ko. Ay, Ang nalagyan siya sigitan ang ako ay. Wala. Hindi siya paingon din ko. Elma. Elma to nga ni mo, no? Ikaw? Lito man to ka, no? Oh, yes. May ganta. Opa. Sabi ni mo, El. Tinatik-atik. Ha? Karoon ba tika na hila-hila? Ganas po ako ni mo, eh. But, nabatsagan gina na ako. I love you. Lito. Kadali ko di mong hikugma. Atik pud kada. No, di po na ng atik. Tinaraw ni ako. Asa inyo? Pwede misita niyo? Ha? Oo. Pero may lalaki kong nahigugma ko. Apahan minyo na. Oh, hindi pa ka mo iyab. Please. Dali na naman. Muta na niya kung rupa kung asa inyong bahay, ha? Mamisita ko ni mo, Elma. Ikaw yun dito, ha? Gitinood yun ni mong mamisita ka na ako, da. Kada, tungod kay tinuod ko na higugma ni mo. Prangka ko. Sa maluwi ka. Sugta ko na eh. Sige na, Elma. Beno, tubagon ta ka. Sugdan ta ka. Apan sa dili pa. Mangutanaon ako ni mo. Okay na ba ni mo nga sugdan ta ka nga wako'y gusto ni mo? Oh. Urag. Okay na ako, day. Okay na. Kung magkauyab na ta, siguro kung makatunan ako ni mas pagigugma. Kaya, mapinutan ko sa atong relasyon. Ikaw ra akong mahalon hangtod sa kanturan. Sige. Gidawat ko ng imong ugma. Gisugot na takalito ko. Oo. Oh, God, thank you. Salamat kay day. Daghang salamat. Nang, darang akong bayad sa sakakilong karning manok, oh. Igo na ning napalit akong karning manok. Kani, kamugayan lang ni nako, eh. Lamit naman ni siya. Paris sa nina ko og kuan, minati ka ang buwad. Malipay gito ros mama. Elma. Kiso man og... Yay. Oh, Arnold? Ikaw?
Unsa? Magkita mo atong Arnold ug misanong kaniyang gihagad kaniyang panuroy ugma. Oh, ma. Abi mo, ma. Nalipay kay kung nagkakita mi. Og iya ko gipanguyaban dito sa merkado. Uyab na mi, ma. Nayabag ka na ha, Ilma? Minyo na ka na tawhana. May asawa na na. Ingon man siya, milarga ko niyang asawa sa Amerika. Og wa na mo balik. Basta, bahala na, uy. Tablara na siya single, anak, ma. Ayaw ha. Ayaw pa dasi mong gibati, Ilma. Ayaw gyud taon aron dili ka magbasol sa umaabot ka mga adlaw. Ma. Abi niyo mo, so pakpes mama na ko nga nagigpanuroy ko nimo. Kay minyo na ko ka, may asawa na ka. Day, ayaw pa ng balingang tanan nga gisulti sa mong inahan. Ang importante nga, malipay tang duha karon. Doon ang tas matilo. Magsaw taron sa kalipay, Day Elma. Kami agong didi nga ang bobos ko. Agkilabi, Bus ko kayo. Arnold, love kay na ka. Hala, ang imong kamot. Imong yapi sa kong boys. Masang ubos na kong ungaron di. Arnold, kilami, anak. Kilami. Paakon ko gamay ang imong ngabil-ngabil di. Agkasakit. Ay, imong gipapang. Karon ako na sa ning akong ko ilami na kayo. Kagalit lang. Hinaya ha. Virgin pa ba ako? Huwag pa'y nakahilapot na ako. Ulagi. Arnold, hinaya lang nagipagdo. Kasakit. Kasakit. Ay! Arnold! I love you. Lito pa kasi ko maluoy ka. Mapdos na ko. Bitaw. Mabdos ka. Hapag di ako amahan si mong sabak. Katong Arnold nga at kong minyo ang amahan sa imong. Naas imong tiyan. Pero huwag naman siya magpakita na ako, God. Naigugma ka na ako, dili ba? Basta pagkasli ko, ikaw ang pangamahaning bata sa guntiyan. Maluoy ka. Kasubo, Roel. Mahal tiya. Pandi ko kadawat imo. Nga imo kong giloiban. Bisan sakit. Pero pugson ko ikaw paglaksi sa akong kasikasin. Kay dili ko mga sawang babae nga nagsabak sa laing laki. Arnold! Huwag yun mga amahan ang akong uyab nga silito sa akong gisabak nga si Arnold ang amahan. Yang nakigbuwag siya na ako. Yan ako magkabatik sakit nga hilabihan. Igo na lang ko sa paghilak. Kay uwahin na ang tanan kong pagbasol. Bago ito magkasama ang kaagi ni Ilma, dinhiling tulumanon. What's the style? Ulahin na ang tanan nga pagbasol is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.